Nagpatuman og price freeze sa basic necessities ang Department of Trade and Industry kon DTI Davao de Oro nga nahisubay sa resolution number 1813-2022 kon ang pagpaubos sa state of calamity sa probinsya. Epektibo sugod nitong Abril 8 hangtod Hunyo 6 ning tuiga ang maong price freeze order. Gipagula sab sa ahensya ang kompletong listahan o ang presyo sa mga produktong sakop sa order aron nga magiyahan ang mga konsumante sa probinsya nitong Abril 8 ning tuiga. Gipailawom sa state of calamity ang tibok Davao de Oro tungod sa walay or tungod sa halos walay undang nga ulan o pagbaha sa lugar nga epekto sa kanhi low pressure area kon LPA nga nahimo nang si Bagyong Agaton ug nagdala sab karon og danyo sa Visayas area. Niatong weekend sab ng apod-apod ug hinabang ang probinsyal nga kagamhanan alang sa mga pamilyang naapektuhan sa maong pagbaha.